Wan mo ingon may gala nga ari na lang kasugbo kuno manibya nako. Paiyon ninyo na bugkong na. Gikapoy na magani ko. Pwede pa lang mga igala di na kong program. Ha? Sige to mo mga igala dili kapoy ning magsigig yaw-yaw. Kapoy oy, kapoy gani magyaw-yaw nga kay baw kang naitaw sa mong tubangan. Sabot ni magyaw-yaw ka may gala computer imong giatubang. 7:47 may galang dagnas buntag may buntag kayong tanan sa mga nagtan-aw diha o mga naminaw sa mga katropa nato ako sa ning i-refresh niya to ang live kay sahay ni daghan na nag-comment di ayon niya gay na tanawara gay na 5 mil karon ni abot nag gay na 20 mil karon ni abot na 5 part 2 naman pud ni no. Magyapon moro magyapon anyway alas 7:47 now padayon ta. Gumikan ni mga higala, tingali na halangan or depende mga higala unsay reactions mayor, no or na personal siya or paminaw niya mga higala na halapas ang iyang katungod. Siyempre ana na basta magpakaso ka. Ariel Lagrimas maing buntag gikan sa Malitbog Bukidnon. Iyang gikasuhan mga higala ang magsisibya. Iyang gikasuhan mga higala ang nasampit nga broadcaster. Karon ay mga gipapasa mga higala og apidabit mga kaigsuonan. Ang pinakauwahay karon mga higalang balita og update, miatras ko no mga igala ang council o ang abogado ni John Digamon. No sa kining abogado mga igala, diha ni kasong libel gagipasaka mga igala ni Santa Cruz Mayor Tata Sala. Ato paminawon mga igala, kining maong video, kay kining video ha mga katropa, di gid malimod kang Mayor Tata Sala yun eh. Siya ra naman pod. Daw ni maong video mga igsoon. No, mananghid lang ta. Palag di mo sugot, basta at least nananghid ta. Ninibidyo mga igala, imong mabati, nga giawhag mga igala sa mayor, ang maong magsisibya nga mangayo na lang mga igalag pasaylo, which is, I doubt kung buhatong ning John. Ha? Asa ako pagkailang John, ha? Di man may personal mga igalang amigo, di may kail, di may mga igala kanabang personal nga kaila, pero nagsunod miss usa ka network ba no? Mga katropa. Pero sa ako pagkailan ni tawhana, I don't know. I doubt it, no? Duda ko. Medyo duda ko budawat ba mo i-take ba niya mga igala ang hagit. This is a challenge eh. Mo ni challenge sa mga igala mga broadcaster. Kay una-una ako no, pag nabuhian ako ni sige daw. Pa ako pananglitan, kasuhan kong Claire Castro. Unya dagan ako nabuhian nga pulong diri nya moingon ko sa inyo mga igala kay nakasuhan ko. Di na tinuod akong ipanulti kang Claire Castro. Wala ko hipinungdan. Wala nakapait may igala sa mong trabaho. No kay tuon ning ato mga opisyal nga mahulga man nagkaso kay panginabuhi man sa nang ila. Ibaw ba mo nga this is more than livelihood. Sinatuo mo ikadato na mo ni. Sa tinuod lang ha, sa tinuod lang mga igala. Na ako sweldo pagka manager. Na ako sweldo pagka manager pero ako sweldo pagka angkorman. Kaya tinuod mga katropa. Sag naminaw pas GM ron. Na ako sweldo pagka manager. Pagka angkorman, wala. Lahi man guna siya. No? Lahi man na siya may galag lahi nag-rate eh. Kini nga to ang mga katropa, serbisyong tinud-anay ni. Kasi gatuo mo mga igala nga kanang pag na may uban mga igala mga magsisibya nga kwarta ray ilang basihan. Pag wala mura sila kanang jukebox ba. Pag di nimo hulugan way tingog. Ato adiri nay kwarta wala may gala magpadayon ta. Alas 7:50 paminawon ta ni dong kay ako mura pag makatandog sa di mga igala hunahon ba no nga. Matay no og kasuhan day tag kwartahan pwede na taing nam sa wala kay ikabayad. Sir Den Luna may buntag sige dong paminawon ta na be. XFM Katropa. Tanawan ninyo Dako ada dong gamay be kay gamay ra pug kay na. Motion to approve council. Gi-withdraw niya yung council na sir kabayad ning ni kakak na siya. Napasngan ba napasngan. Si John Digamon no. Express council John Digamon. Ansa naman eh. John, wala kay kabayad. Ako bayad sa abogado John para dayon na natong kaso. Agay. Ansa na eh.
Kakak na dyan, kakak na. Hangiwalan ko dyan, di man ko lisod ng iyon dyan. Kaya ako lang i-withdraw ng gipailang kaso mo. Eh, tao naman ta, maluoy man punta ni mo pod. Pero katong tanan ni mong gipangyaw-yaw, bakuy ato dyan. I-withdraw ko ng gipailang kong kaso sa imo. Kakak. Kakak na dyan. Di mo ko lisod istoryahan dyan. Kung kasing-kasing, dili man ni batikon. Di po ko patuto, press ni mo ba? Hangyo lang ka. Hangyo ka nang, tinadanay yung hangyo ba? Kaya tao raman ta, tinadanay yun. Pwede pa man ako na i-withdraw ang file akong kaso sa imo, ha? Kaya sapat na sa kuha na, ang pangarap na ko, mapresyo na kanig isa kasimana. Karon, sitensyahan man kag duwa ka tuig pinakanubo. Luoy mapod ka. Diba? Ikaregasarigan sa pamilya ni mo. Pero kanang tinadanay John, kanang tinadanay nga pagpangayag pa sa ilo ba? Dili ta maghinambugiro. Kaya wag kita makuha na John. Alright, XFM Katropa. Inyo na bati mga igala, no? Ang allegedly video, live man mga igsoon, no? Gikan kang sa Facebook ni Jose Nelson Sala, mga igala. No, nga muraba una, tanan na to murabag kantsaw. Ngadto kang Jundigamon nga niatras sa imong abogado, ana kay kabayad. Ako'y bayad kay para madayon lang gid atong kaso. Ang ano? Luya gid ato way kwarta di ay. Ikaduha mga katropa, giawhag sa mayor ang broadcaster nga mangayo na lagpasaylo. Bugat man gud ni mga nabuhian mga igala nga kuan. Kinibang mga dili man ni pasangil. But pagpaklaro ba nga? Kalabot man itong mga video nga nang gawas mga igsoon. Now, natural na nasa mua mga igala labi na sa mga komentarista nga naagyo yung mga panahon nga mapitkan. Naagyo yung panahon mga igala nga ang mga pulong makaingon kag gahi nintuhanan. Sampulan be. Lagi mga panahon mga kaigsunan. Wala kinala ni mo i-project diya ba nga sa kahanginan ba nga isog kay ka. Pero deep inside mga katropa, kulbaan sa ka. Isa ko di kulbaan nga. Basta na kay kasing-kasing mo bati gina may galag ka kulba. Iwit lagi sa FB Live sir. Iwit sa mauna man ginang radyo. No, naminaw kag radyo nya, naminaw kag FB Live, una gyud ang tingog nako radyo. Iwit gyud na mga 10 seconds siguro sa FB Live. Pinakataas, no? So, ayaw expect nga magdungan na siya. Radyo. FB. Pero bitaw, ako, duda ko, kung dawaton ba mga higala ni Digamon ang hagit mga higala ni Mayor Tata Sala. Nga, mangayo mga higalag pasaylo tinud-anay kuno nya bawion ang tanan nga gisulti mga higala og iatras mga higala ni Mayor Tata Sala ang 8 kay mga count mga higalas libel. Ay di siguro no sa inyo daw no para nako dili murag dili malabo mga higala malabo kay kung muatras ako sa kabugado basin apay laing abogado. Pero ang pinakapangutana karon, anong niatras mga abogado? Nadlok, saba? Kini pong ubang mga abogado, mga higala, puwera lang sumaayo ha, pasaylo ako. Kini ubang pong mga abogado, mga higala, safety pod baya. Mangita sa sila mga higala kanang, wa naman ron. Gamay na lang ko na, naamay kuan, no? Naamay mga kuan gyud gyapon ba kanang alagad gyud justisya ba? Pero kasagaran ron mga higala, kwarta ruta eh. Pag wakay income diha, ayaw nag-isugal. Practical may tawag kuno nila, anak. Ay noon po, di takabasol nila. Kay, lisod sa baya mga higala, mag-eskwela law. Lisod sa mga higala, mag-law school ka. Agi pa kag-insulto sa imong profesor. May niagi abogado, di insulto sa profesor. No? Nga magina ilang kultura mga higala sila pag-eskwela. Wagi man jud ka mga higalag barabara diha. Para kuno lagi makaton. Nya muna lisod pagid magbar. Lisod pagid mga katropa take anang bar exam. Pag abogado na, dili tanan ha pero naiuban may kala. Pag abogado na syempre, no, mamawi ka. Kay sa bar exam pala naggasto ka 100,000 sa pag-eskwela pa nimo ka. Mahal oy. So
way nagtabang nimo sa pagpa-eskwela. Unya karon mga higala, inig ka abogado nimo, manlaban ra kag pobre. Nga, way kabayad. Although napay inga na gyapon nga mga abogado nga ang uban may higala bayaran ra alimango. No? Bayaran ra mga higala intawag abot sa uma, napay daghan. Pero ang uban karon mga higala, kung mahimo kwarta ruta gyud. Sorry ha, bato-bato sa langit ang maigo, hinuklog ini. Alagad ba gyud mo sa hostisya o alagad mo sa kwarta? Iba kay asa man ta magpalaban sunod. O pananglitan kung ingana ng mga higala, pananglitan na nga. O kung nang ginakondina na to, ang anything may higala nga mag-suppress mga igsoon sa pag-execute sa justice, labi na ng threat, no? Pasigi hulga sa si abogado. Siyempre, bisag unsa pa nimo diya ka-dedicated, somehow, kung padalaan ka diya mga higalag letter, nga naay pataban nga bala mga higalas 45, maghuna-una sa kasi mong safety mga higala. No, kay instinct des tao eh. Survival instinct. No? Instinct yun na mga higala nga librehon yun di mo kaugalingon. Sa panahon mga higala, skuan. Well, it takes a man to go beyond that instinct mga higala. No, nga di mahadlok o bahalag masugal ang nag-inusarang kinabuhi. Ang importante, mahuptan mga higala ang kausa nga gipaglaban. Bullseye! Bullseye! Kini mga pagpanghulga o pandaog-daog imorosab pagpamatay no nga nahitabo sab ngadto sa mga abogado daghan man pug mga abogado may gala nga namatay sad gumikan mga higala sa ilahang kausa o sa ilang mga higala paglaban sa pobre. May mga nahitabo ni ana katong abogada mga higala nga katong kauban nila katropang Jasper Maguncia kaniadto nga gi-sniper dito sa Davao mga higala. Mga abogada man to. Diya pag yung pinakamahal nga subdivision o executive subdivision, exclusive subdivision sa Davao. Bullseye! Bullseye! Di sniper, apil pambana, unong ginintahon sila mga higala. No, wa na gyud sila nagigikuha. Nihantod karon mga katropa, wa ginintahon ni Sairi og kinsa gyud gapatay. No, taman lang gyud sa huhungihong. Taman lang gyud duda pero naabay na ba matud-an? Nga mao gyud mastermind mga higalas pag papatay niadto, wala. Bullseye! Bullseye! Muna yung nakapait diya karon. Now, asa naman ta mo palaban ani kung ang mga abogado mo atras kung doon ay kahadlok? May lang untag ang kurman ka abogado pa kay dubli ng kaisog ba? Oh. Ngayo na lang tagpasaylo ani Sir John. Ingon si Dodge Mini Bee Farm. Dito i-comment ina ninyo si si John Digamon pero sa ako pag ilan niya murag di na mga ipasaylo. Bullseye! Bullseye! Alas 7:59 na may galantag na sa tubag para kubaduman. Oy, alas 8 na kani patak na may galang orasan. Spasa ning atong oras mga higala. Dito sa dugang pa nato mga katikaran. Bullseye!